Hello guys, welcome to my vlog. So for today's video, mga tuta sa Tagbilaran City Hall ug katong tan-awon ang mga nindot kayo nga mga Christmas lights ug ang dancing musical fountain nga adto makitaan sa Tagbilaran City Hall. So tara, kuyo gimi, mga tuta. Tara.
So guys, manguli nami. So salamat kayo sa pag-uban namo ug sa pagtan-aw sa among video. Hope nga nag-enjoy mo. So ayaw kalimot guys sa subscribe ug pag-like ug share na lang pod niini nga video aron na updated mo sa mga video pa sa sunod nga atong i-upload. So diri na lang ko ug amping mo tanan. God bless.